Nakuha sa CCTV camera ang aktong pagbangga sa pickup truck sa dipaseroang tricycle o pagdumbol sa duha ka mga motorsiklo sa National Highway sa barangay Paniabunan sa Mabinay, Negros Oriental. Sa CCTV footage makita nga nagsunod ang duha ka mga motorsiklo nga nagsubay sa dan. Apan kay adunay ongoing road asphalting, hinay ang ilang dagan nga gisundan sa tricycle. Dihang kalit nga gikandos sa naghaguros nga pick-up ang tricycle ug ang duha ka mga motorsiklo. Naangol si Angelito Baraudo sa Sitio Maasin, Barangay Pantao, Mabinay ug si Jofet Torino sa Sitio Danao, Barangay Paniabunan, Mabinay. Naangol sa pangasawa ni Torino ug ang duha nila ka mga anak. Matud ni Police Master Sergeant Jimboy Cabistrante, traffic investigator sa Mabinay PNP nga wa masamad ang driver sa tricycle nga si Remy Salud nga taga proper Panabunan ug ang driver sa pickup nga si Abel Baro Torres taga Barangay Mangnao, Dumaguete City. Matud ni Torres, wala muhawid ang brake sa iyang pickup, maong nahitabo ang aksidente. Apan nagduda ang kapulisan nga nakatagpilaw si Torres kay bag-uman ang iyang sakyanan. Gitubag hinuon niini ang pagpatambal sa mga naangol nga nalandig sa Mabinay Primary Community Hospital.